Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi mga katuba. So ngayon mga katuba, ang vlog ko ngayon ay mag landscape, magtama mi og bagras. So, kita-kita lang tayo dito mamaya mga katuba. Let's go. So mga katuba, magtama mi og Carabao grass. Carabao. Grass? Oh, grass. Ganyan na siya pag ano, tanong. Ganyan sa pag mga katuba. Mga katuba. Ang among gitaklap. Eh, di taman yung kamot ani mga katuba, di matakataon. Pag mahuman may ani karon, magpalit ng isda. Sa merkado. Magsugba. Magsugba may. Okay. Gutom. Kub-kub na niya. Yeah. Asigo man ba? Tampir ta naman mga katuba. Tampir. Yakin yung tampir. Ma'am, ay kung tubig ma'am, wala kaming kulang kami na ma'am. Isa ni tampir. Laro na diretso eh. Oh. Ano mga katuba, gibunyagan tong bag-o na mong gi. Kuan. Manamig tama mga katuba. Uli nami karon. Kaplap. Sumulong dagan ba? Oh. Lagi pasingot. Parang mga kulang katuba. Muna yung mga Manaplakay. mga Ay na mo. Kita po eh. Kay gabunyag. Oh, ay daw mga katuba. Kita po na siya. Bunyag. Oh, mga katuba. Nagbaklay na may. Kaya wami sigos sa sakyanan. Kayo maklayan. City Homes. Pahingog igpit. Ba, exercise kaya po rin mga katuba, no? Ha? Aw. Paligos, kuwari, bagtak, paligon. Gutom na kay binaklay mga katuba. Huwag kayo iiyak. Uy, nagibitek. Layo-layo, ikibaklayan. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Wala, bukan ng ilaw sa kauban mga katuba. Ito may landscape mga katuba. Ito. Layo ibaklayan. Ay, tulay sa igpit. Exercise. Sana all. Oh, layo-layo yung baklayan mo katubaw. Dito rin may galang. Oh. Mga katuba.
Wala ko buauban o palit og isda. Sila la. Lagi suba. Pay-pay. Kuya, sina na ako patuluan mo na. Kaon ta ni ron, gutom og tampir. Oh, Ora na. Nara. Shout out. Ito mga ka. Ayo. Kahit kaya among tigsugba mga katubaw kay ang ibabaw rin ay asin, ang ilaw mula. Wala, style niya karon niya ay. Bagong style nga pagsugba ba. ang ibabaw, yasinan, ang ilaw mula. Gutom na kayo kay wala magiging asin niya ang kuhan. Wala asin yung ilawom. Ako limpia mo ka. Sama ka ba? Mga aon na may. Katuba. Ini sa bisa tengok. Ngaon ta dia. Ngaon ta ninyo. Basa. Ano ba kumain? Slin. Oh, dalay mo pa no. Budol ba budol? Wala kumain. Kamu na yung mata. Ano na isa day? Agoy, ayaw na. Ini lang. Ter, ay sa pagligot, ay sa butangan yung bukog. Ani kasi mga paano ba kala day? Lantag. Oh, dagan kayong salamat mga katubar. Diyan sa kutob no. Kay wadwad tali wadwad.